Bay tengah dai nom lo. Atuan. Ôi, sao vậy? Bạn đính ra tại là chỉ sen bị đính ra nhỉ? Pula mana nak otak tu? Ini guys pagi ni. Thank you. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ Sian na tuan nung damin namin kong patuhi. Leitung ko ba dingin, leitung miten mo na po kedingin. Zaisu ko te harin ang paikyain. Tuan nung puang nung dam na chute tu ni taki na tuba na tate na tangkong kapay na tenwa. Tuba usian tulad naging higpat ang kita insua tahen. Amen. Tuan pasyan na tupa na tate ang buwan. Tuba usian nung namang kukyan na chuakipan. Leitung puma chichay na chupa tere. Tupa o mazan daw pa na hichay na tum-tum. Nang magyang ko na pa chupa nam chinte. Na tate ang kuwan suwa ang piyak sa tain. Amen. Say shumin to chupa ka piyaw. Nung dam ko yung say shumin suwan chungyan o chupa siya no. Amen.